Kumusta kamong tanan? Daghang salamat nga kita magatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. Ang atong tuyo dili relihiyon kung dili relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So magpasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa atong Ginoong Amahan. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw nagpasalig nga usa o duha nga magtuon sa imong pulong, ikaw magauban kanamo. O Dios, kulang kami sa mga panghuna-huna. May tungod kun unsaon namo paggamit sa imong pulong. Ginoo, tudloa kami nga ang imong prinsipyo nga imong gihatag kanamo among maggamit. Tudloa usab kami nga mahibalo kami unsa kalalum sa imong gugma kay imong gihatag ang imong pugto nga anak aron nga kami malukat ang among sala, nga kami dili maimpyerno kundili makaadto sa balay nga imong gipreparar. Ginoo, ang tinuod karon nga magtutudlo maong Espiritu Santo. Tabangi kami o Dios sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Okay, sa usang semana didto kita sa sinulat ni Marcos. Doon na kitang mahuman sa atong pagtuon sa sinulat ni Marcos. Sa usang semana, Kapitulo 14. Gamay nga review may tungod sa Kapitulo 14. Didto, ato usab nga ang una atong gitun-an ang giingon sa in English nga prophecy. Nga nahasulat na, nga gitagna na, nga ang kadaghanan sa kinabuhi ni Jesus mabasa nato didto sa karaan nga tugon. Mga 500 years, mga 1,000 years before the birth of Jesus, nakatagna na prophesied na kung unsay mahitabo niya. So, usana sa mga butang nga atong gi-review, ang prophecy, gigamit ni Jesus, gigamit ni sa atong Ginoo, gigamit niya ang mga propeta aron ang iyang plano, ang espirituhanon nga plano, moralidad nga plano, nga ato kining mahibaw-an pinaagi sa mga prophets, mga propeta nga iyang gigamit. So, karong adlaw magtuon kita sa pagka-crucifixion, sa giimbestigar ang atong Ginoong Hesukristo ug siya patyon, kining tanan nahasulat sa prophecy. Okay. So sa atong review sa dali natong pag-review sa Kapitulo 14, dito atong mahibaw-an nga si Jesus nagaampo dito sa bukid sa Olivo. Sa iyang pagkatao na naglisod gyud siya og husto kay kabalo siya og unsay mahitabo niya. So iyang gihangyo ang Amahan kung posible lang, miingon siya, kaya nimo ang tanan, kung posible lang nga dili ko mo ana sa cross magpakamatay, pwede ba? Apan miingon si Jesus sa pag-ampo niya, ang imong plano maoy masunod. Wala na itaw nga makaluwas kanato kundili usa lang. Ang atong relihiyon dili makaluwas kundili ang dugo lang nga gipaagas ni Jesus dito sa Kalbaryo. Walay laing plano, maori gyud plano. Og iyang gihangyo ang iyang mga disipulo, si Peter, Mark, and James, Peter, James, and John. I'm sorry, nalimtan ako. Peter and James and John, gidala niya sa bukid aron nga mag-ampo siya ug iyapong giingnan nga mag-ampo mo ni ining panahona. Apan unsay nahitabo?
pagbalik niya ang iyang mga disipulo, Peter, James, and John, nangatulog si San Pedro, natulog, katulog ito na hitabo. Iyang gihangyo, ayaw mo pagkatulog, magampo mo kay kinid akong desisyon ni ang mahitabo sa akong kinabuhi. And then after that, miabot si Judas nga dala ang daghang kay mga sundalo aron nga dakpon ang atong Ginoong Hesukristo. And then ni anang gabi una usab sa dihang gidakop nila si Jesus, giimbestigar si Jesus, dito ato usab nga mahibaw-an nga si Pedro gilimod niya ang atong Ginoo. Misaad siya nga bisag unsay mahitabo dili siya modalagan. Iyang gilimod ang atong Ginoong Hesukristo. Ug usahay mag-amping usab kita kay adunay panahon sa atong kinabuhi nga atong gilimod ang atong Ginoong Hesukristo. Ato usab mga mahibaw-an nga gipasaylo ni Jesus si San Pedro. Ug ato usab mga mahibaw-an kung atong tun-an sa libro nga Acts nga si San Pedro wala na mahadlok. Nagsermon siya, usa ka powerful nga sermon, pila ka libo ang misunod sa atong Ginoong Hesukristo. So, ni anang gabi una giimbestigar ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ilang kultura, kinahanglan ang investigation, dili gabi, adlaw para klaro. Pero ang nahitabo sa investigation, sa husgado nga giimbestigar nga tong Ginoong Hesukristo, gabi gisekreto nila. Mukhang ang uban mao ni giingon nila kangaroo court nga murag luto ng Macau ang pag-investigar sa atong Ginoong Hesukristo. O ni anang gabi una usab katulo giimbestigar ang atong Ginoong Hesukristo. Giimbestigar siya ni Anas, usa ka high priest, o sa iyang son-in-law, sa iyang umagad nga si Caiaphas. And then sa Sanhedrin, katulo. So, ni anang gabi una, katulo siya giimbestigar. O ang Sanhedrin mao ang law-making body nila sa ulang panahon. Na 70 ka mga kongresista, kiniusab sila ang Supreme Court, o ang ilang pangulo mao ang giingon nga high priest. So, kini karong adlaw, kining atong tun-an karon, nahuman ang ilang investigasyon ni anang gabi una. So si Jesus wala makatulog ni anang gabi una, o early in the morning sa pagkabuntag nga sayo, ilang gidala si Jesus didto sa gobernador nga si Pilato. Okay, at si Pilato dili piloto kanang mosakay eroplano, dili piloto kundi gobernador Pilato. Okay, ato nang sugdan ang kapitulo 15. Kapitulo 15 sa sinulat ni Marcos, versikulo 1. Magsugod kita. Tanan gyud nato, nagsugod kita og versikulo 1. Mao na giingon sa atong pagtuon verse by verse Bible study. Verse 1, ni anang sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labawng hukmanan, Sanhedrin. Gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. So nining usa ka bersikulo, nakahatag na sila sentensya. Ang religious court nila nakahatag nagsentensya nga si Jesus patyon. Apan wala sila katungod nga patyon ang usa ka tawo. Wala sila tugta sa mga Romano
Nahibalo kita nga niining panahon ni Hesus nga ang Hudiya, ang mga Jew sa Israel under sila sa Roman government. Pareha sa atong panahon sa una under kita sa mga Espanyol. Sila usab under sa mga Romano. Powerful sa una ang mga Romano. Wala sila katungod nga magsentensya og kamatayon. Mao na nga ilag yung gusto, nagplano sila ug unsay isulti nila sa gobernador. Kay ang gobernador Pilato maoy makahatag og sentensya. Sila sa unang panahon kini mga Hudiyo, ang sentensya nila batuon ka or ihulog ka sa pangpang. So gidala nila si Jesus didto sa gobernador. Aron nga ang gobernador si Pilato maoy maghatag og sentensya. Kinsa man ni si Gobernador Pilato? Kita nakadungog kadaghanan siguro nato nakadungog Pilato sa panahon sa paglansang ni Jesus dito sa Kalbaryo. Si Pilato dili siya Romano. Si Pilato Espanyol, taga Seville, o sa dihang nakuha ang Espanya, nahimo siyang sundalo. And then, naasawa niya ang apo sa emperador sa Roma. So, naasawa niya ang emperador, gihatagan siya, mo nang nahimo siyang gobernador dito sa Judea. Pero kulang siya eksperyensya o daghan siyang mga desisyon nga dili nga wala malipay ang emperador. So mga pulo lang siya katuig didto. So siya ang emperador, siya ang gobernador ni anang panahon na. So okay. Versikulo 2. Nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag nga nagaingon, gipa sa nginlan sa kadagkuan. Oh, just a minute. Versikulo 2, nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ikaw ang gasulti ni ana. Niining panahon na sa wala pa kinina ang ikaduha nga investigation ni Gobernador Pilato. Ang una, kinina ang ikatulo nga investigador niya. So sa una investigation, iyang nakita nga si Jesus dili taga dinha ninang lugara. Taga Northern Israel siya, taga Galilea. O ang hari sa Galilea ni ining panahon na Passover nagbisita dinha sa Jerusalem. Miingon siya, taga Northern Israel ni siya, taga Norte ni siya. Dili akong responsible. Miingon siya, naa dinhi ang hari, siya ang magdesider. Gusto siyang manghinaw. Dili siya gusto kay kabalo siya nga gimmick ni sa mga Hudiyo, sa mga leadership nila. Kabalo siya nga kining mga tawhana, mga Hudiyo, wala malipay ni Jesucristo. Kay tungod kay nahimo namang famous bantugan ang atong Ginoong Jesucristo. So maingon siya, dalhan ninyo siya sa hari kay naa siya dinhiron sa Jerusalem. Kinsa man ning hari, si Gobernador si Herodes, siya ang hari sa panahon, si King Herod. Og niadto siya ni Herodes, og si Herodes miingon siya, dili ko magpakialaman na, dinhi na nahitabo. So iyang gibalik si Jesus didto sa gobernador ni Pilato. So kining atong gibasa karon, mao na ni ikatulo, mao na
ikaduha nga investigasyon ni gobernador, ni Pilato. So, para gusto ko lang maklaro. And then, verse 3, versikulo 3, versikulo 2, ilan ang giimbestigar ni Pilato sa gobernador, o ang pangutana dayon niya nga, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo na. And then verse 3, gipasyanginlan ka sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang-butang. Busa nang utana pag-usab sa Pilato kaniya, dili ka ba lamang mutubag? Daghan kayo ang ilang mga pasangil may tungod kanimo. So, natingala si Pilato. Kay kadaghanan god, kung imbestagahon ang usa ka tawo nga patyon, ang preso, daghang kayong mga alibis, daghang kayong musulti nga wala na ako nahimua, si Tampulano ang gahimuan na, dili akong gapatay. Daghan. Aron nga sila masave, aron sila maluwas sa kamatayon. Apan natingala si Pilato, kay si Jesus wala man mutubag. Wala man musulti. Wala man moingon nga, si Judas na. Wala, umiingon siya nga, gipasingin naman ko sa mga religious leaders, sa mga reliyosong mga tao. Wala. Nagpakahilom lang atong Ginoong Kristo. And then, basahon nato usab, versikulo 4, busa, nangutan na pag-usab si Pilato kaniya, dili ka ba lamang mutubag? Daghan ka ayo ang ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mutubag si Jesus, busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Mao ni akong giingon mo nga kadaghanan nga giimbestigar ni Pilato, daghang kayong mga pasangil, apan si Jesus wala. Then gihukman si Jesus nga patyon. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo, sa Feast of Passover, dako kaayong fiesta sa ato na ning nahibawan, Feast of Passover, naghandom sila nga ang Ginoo giluwas sila sa didto pa sila sa Ehipto. Kada tuig lang ning himuon, dako kaayo ni. So, kada Passover, kada nining dako kayong pista, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayuon sa mga tao. So, niining special nga occasion, celebration sa Passover, nga kung unsay pangayuon sa mga Hudiyo, nga i-release ang usa ka preso, bisag unsay iyang gihimo, i-release niya. So, nangutana siya, kinsa may inyong i-release karon? Akong bisag kinsa. And then, versikulo 17. Ni anang panahon na, may usa ka tawo nga ginganlag Barabbas. Nga gibilanggo kay usaman siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panun sa usa ka gubot. So kinis Barabbas, killer ni siya. Nagrevolusyon siya ang pangulo, daghan siyang gipatay, possibly mga Roman citizen, Roman soldiers ang iyang gipatay. So nabilanggo, so kini siya famous gyud ni siya nga kriminal. So gihimo ni gobernador aron nga moingon sila nga si Jesus na lang ang atong i-release pagwaon. Kay peligro kay ning tawhana, kining tinuod nga killer, tinuod nga kriminal. So nagbason si gobernador nga ma-release ang atong Ginoong Kristo. Mao gi iyang plano nga ma-release na lang. So nangutana si Pilato, versikulo 9. Bot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudiyo?
giingon na nga si Jesus. Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Naibalo siya, dili siya ignorante. Dili siya mabinuangan sa mga reliyoso diri. Naibalo siya unsa kinsa ni Jesus. Naibalo siya kining mga tawhanan na sina. Verse 11. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Ang usa ka tinuod nga kriminal maoy gusto nila nga buhian. Wala sila mahadlok sa tinuod nga magpatay og tao. Nangutan na pag-usab si Pilato sa mga tao. Unsa man diay ang akong buhaton ni inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Og misinggit sila, ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. Mao'y gipangayo sa mga tao. Dili si Barabas nga killer ang atong Ginoong Hesukristo ang ilang gipangayo. Kining paglansang sa cross, dili ni naimbento sa mga Romano, naimbento ni sa mga Persian karong panahon na taga Iran. Kay kini sila sa unang panahon pa, wala pang Romano, mga Persian, mituo sila nga ang yuta sagrado. So kinahanglan pa yun ang tao nga nataas na bitay, nasa cross. Dili siya patyon sa yuta. So, kiniusap, gigamit na ni sa mga Romano, ilang nakuha ni. Kung ikaw ang citizen sa Roma, panilag si San Pablo, citizen. Kung ikaw ang citizen sa Roma, dili kanila ilansang sa cross kay lisud kaayo ni pila ka oras, pila ka adlaw nga usa ka mamatay, mag-antos. So, ang ilang citizen, kung Romano ka, dali lang, putlon og liog. Dali lang, dili pa antuson. Ni anang panahon na usab, daghan ang sa akong pagbasa, daghan kayong gipatay nila. Mga sobra ang Romano, tanaw na ko pila ang ilang gipatay. Mga 75 kalibo, mga duol 75 kalibo ang ilang gipatay nga gilansang sa cross. Ubang lugar din sa Amerika, kung sentensyahan ka, injection na lang. So dali ka lang mamatay. Matulog ka, dili sakit. Or electric chair. Para kalit lang kaayo. Pero ang paglansang sa cross, dugay. So, mao'y gihimo, maunay ilang ang paglansang sa cross sa panahon nila. Ang beam, ang naamay duha ka party. Na ay beam, kanang kahoy nga permanente lang, o kanang cross beam nga maoy imong dalhon mga 50 ni ka kilo. So ikaw ang magdala aron nga dito ka ilansang sa gatindog nga kahoy na, daghang gatindog nga kahoy. Ang paglansang nila daplin sa dalan aron nga ang mga tawo makakita, mahadlok sa mga Romano. So mauni gihimo sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang gidala. Apan so maunay ilang gihimo kay bulong tag unsay cross nila. And then versikulo 16, gibugal-bugalan si Jesus sa mga sundalo. Verse 16, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Versikulo 17,
Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pag yukbo kaniya. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ilang gibinuangan ang atong Ginoong Jesucristo. O versikulo 19, o gibunala nila lipak ang iyang ulo, giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbuan. Human nila gibugal-bugalan si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya gidala siya sa gawas aron ilansang sa cross. Ilang gibinuangan ang atong Ginoong Jesucristo. Ilang gisumbag, ilang gisampal, ilang giluwaan, o kini sila sa pagbasa sa mga ubang sa gospel, ilang gilatigo ang atong Ginoong Jesucristo. Ang latigo kadaghanan sa ako sa gamay pa ko. Nakatilaw kog latigo. Sakit kaayo. Kung mudalagan ko, lagson ko. So, nakatilaw kog latigo. Apan, sa panahon ni Jesus, ang ilang latigo na ay ang tumoy, mga bukog, mga bildo, mga puthaw. Dili lang yun ani puthaw. So paglatigo nimo, ang mga panit makuha. Usay ang tinai mugwa na lang. So, ang atong Ginoong Jesucristo kay tulo ka klase ang paglatigo nila. Naay latigo nga gamay lang. Ang sunod, dakog jutay. Ang ikatulo, mauni na nakuha na aguman sa atong Ginoong Jesucristo. Ang ikatulo nga klase nga latigo. Nga ang panit mga kuha na. O ang dugo, kadaghanan mamatay sila. Niining ikatulo. Pero ang atong Ginoong Jesucristo wala mamatay. Sa pinaka latigo nila gihimo. So, maunay naaguman sa atong Ginoong Jesucristo. Maunay iyang giaguman nga nagampo siya ni anang gabiyo na nga dili unta ni mahitabo. Apan miingon siya, ang imong amahan, ang imong gusto ang masunod. So sa dihang gidagmalan ang atong Ginoong Jesucristo, posible nga ang iyang naghuna-una siya mahitungod sa imong sala, sa akong sala. Kay kita unta makatilaw sa suko sa amahan tungod sa atong kasalanan. Apan tungod sa dako niyang gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nahibalo si Jesus ug unsay iyang trabaho nganong naa siya dinhi sa kalibutan. Iyang giantos ang imuha ug akong sala. Maunay unsa kadako nga atong mahibaw-an sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. Samtang na naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganan og Simon nga taga Cyrene. Amahan siya ni Alejandro og ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit o gipugos nila siya sa pagpas-an sa cross ni Jesus. So nakita na nila nga dili kay ni Jesus, so dinay usa ka tawo nga gikan sa Africa ni siya, Cyrene, sa Libya, nga moanha tungod sa dako kayong fiesta nga yearly feast sa Passover. Miagi lang siya. Og tingali sa dihang ang Romano miingon nga ikaw
pasano nimo ni kay na may balaod gyud nga ang mga Romano nga sundalo bisag kinsay iyang ingon nga magpasan ka sa akong karga, pasanon gyud nimo og usa ka milya. So kini siya tingali lang siguro miingon siguro si Simon, unsa may nakuha na ako ni sa pagbisita din sa syudad nga ako may nakapas-an ining bugat kayo mga 50 ka kilo nga kahoy. Mingon siya, dili siguro maayo ning pagbisita nako dinhi. Apan kay bulo ka ang mga Bible writers, mga Kristiyanos, ila gihapong nahinumduman ang anak niya nga duha ka buok. Posible nga sila naay mga istorya nga kini sila nahimong leader sa mga Kristohanon. Siguro pag kung magpila ka tuig, nakaingon siguro si Simon nga blessed ako na panalanginan ako kay nakapasan ako sa cross. Nakatabang ako sa pagpasan sa cross. And then gidala verse 22, gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mera, apan midumili si Jesus sa pag-inom. Kini sila ilan ang gilansang ni si San Marcos, wala niya gisulti nga gilansang niya siya sa cross. At this time gilansang na ang atong Ginoong Kristo. Og maghatag untag bino para nga dili kay sakit ang lansang. Apan si Jesus may unsay giingon, midumili si Jesus sa pag-inom niini. Midumili siya. Nganuman siguro, nganuman mingon siya, nganong may dumili man, nganong may refuse, may dumili ang atong Ginoong Kristo. Nga unta makatabang nga dili kay sakit ang mga lansang. Gusto niya nga ang sakit iyang ihatag, iyang antuson kay nakita niya ang atong mga sala. So, ang pagpasaylo sa atong sala dili basta-basta. Ang anak sa Ginoo, siya ang nag-antos sa imuha o sa akong sala. And then, gilansang siya sa cross o gibahin-bahin ang iyang sapot o nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Kining versikulohan ni natagna na ni pila ka gatus ka tuig nga mauni mahitabo. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila si Jesus sa cross. So, si Jesus niya ang gabiyo na wala siya makatulog hantud nga sa paglansang niya sa cross. Ang sumbong nahisulat sa karatula mao kini ang hari sa mga Hudiyo. Ang hari kay didto sa unang panahon sa kung ilansang ka sa cross, butangan nila karatula sa taas, mauni imong sala, mauni krimen nga imong nahimo. So dito gisulat sa tulo ka lingwahe ni ang gisumbong na isulat sa karatula mao kini ang hari sa mga Hudiyo. May duha ka usab ka katulisan nga ilang gilansang sa cross uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo, ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nang labay, nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw.
Karon kanaog og kinsa og luwasa ang imong kaugalingon. Mga kaigsuonan, kadaghanan kanato nahibalo na may tungod sa paglansang ni Jesus dito sa Kalbaryo. Ang iyang sala niingon siya nga siyang hari sa mga Hudiyo. Apan sa iyang huna-huna nga ang nasulat didto mao ang imong sala, mao ang akong sala. Kung ikaw magbutang og karatula didto sa cross ni Jesus, unsa may sala nga imong ibutang? Unsa may sala nga imong isulat didto? Unsa may akong isulat didto? Unsa may akong kasalanan? Ikaw ug ako lay nahibalo sa atong mga sala. Apan ang Ginoo si Jesus nagapasalig nga kung kita mutuo musalig sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo, kita mapasaylo. Og siya nagpreparar og lugar nga iya kitang dalon didto. Sa atong gitun-an sa bersikulo o sa kapitulo 13:14, atong nahibaw-an nga si Jesus mubalik dinhi sa kalibutan. Iyang kuhaon ang iyaha. Hinaot po unta nga ikaw ug ako makaadto dinha sa lugar. Atong hangyoon ang atong Ginoong Jesucristo nga pasayloon kita sa atong sala. Ang atong Ginoong Jesucristo wala magsugod og relihiyon. Nagsugod siya relasyon. Kung kita mo duol kaniya, pasayloon kita tungod sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa among pagtuon karon, daghang salamat sa imong gihimo didto sa Kalbaryo. Ginoo, dili namo matugkad kung unsa ang kasakit sa imong gihimo. Apan among nahibaw-an nga tungod sa imong gugma, imo kining gihimo. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.